Usa ka senior citizens, PWDs ug balikbayan ang nahimong mga benepisyaryo sa Dole Livelihood Grant nga gipag-apod-apod sa Salvador City sa Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa nagapadayon nga single-digit poverty incidence program sa El Salvador City LGU, 40 ka mga benepisyaryo ang gitunulan sa Public Employment Services Office kon peso sa pakig-alayon sa Department of Labor and Employment kon DOLE alang sa livelihood grant sa mga identified indigent families sa pipila ka mga barangay sa syudad. Lakip dinhi ang mga persons with disability, mga senior citizens o mga OFW nga wala na mibalik pagpanarbaho abroad. Makadawat sila og 30,000 ka worth nga goods. So naay livestock, naay baka, naay kabaw, naapoy goat, naapo din the rest of them is kato na din sa sari-sari store. Usa ang 75 anyos nga si Nanay Cirila Balakwit ang nahatagan sa maong livelihood grant, diin usa ka baka ang iyang nakuha. Sumala niya nga cow racing ang iyang gipili tungod kini nakuno ang iyang naandan nga negosyo sukad pa kaniadto. Ang amo na lang gigikalingawan karong baka gyud kay kaya raman ang pag tugay. Kaysa mag-uma ka nga buntag hapon maghapon ka sa initan na di nakakaya ang lawas. Sigon sa El Salvador City Peso Office nga naay kapin 200 ka mga DOLE ILP recipient ang syudad. Sa karon nagpadayon na sabkuno ang ilang pagdawat sa mga buot maapil sa maong programa. Duol lang gyud sa tunghaan sa ilang barangay, pangitaon nila ilang barangay employment service officer para malista sila and ma-endorse sila for next year na po din nga allocation. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.